DYLA-AM, sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pagtuki alang sa mga isyong adunay kalabutan sa kalambuan. Pagtuki alang sa mga maayong pagbansay sa katilingban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpabinaw din sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini, inyong alagad si Pagtuki Tat Samson makikuban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Hulyo 13 karo 2013 o ang atong pagaisgutan, apan sa uban dili babag sa paglampos. Again, ang ato ang pagaisgutan karong buntaga mga igsoon, ang atong tema mao ang apan sa uban dili babag sa paglampos. So mga igsoon, kuyog ninyo haron atong hisgutan no ang mga kasinatian o kasaysayan sa ato ang mga kaigsuunan no nga mga people with disabilities kon PWDs no. So muna nga atong sayran gikan sa atong mga bisita karong buntaga kung unsa man ang ilahang mga kasinatian, ang ilang kinabuhi no. Unsa man silang anaa sa ato ang katilingban no. So muna ang atong sayran karon unya kuyugan ta sa atong mga bisita haron ilatang katagaan o katinawan o pagtulunan no kabahin sa ilang kahimtang. Apan sa dili pa ta mo padayon mga igsoon tugution ako sa pagpangayo pag-usab ug maayong katahuran kaninyong tanan no nga nagsunod kanunay nining ato ang programa. So kaninyo nga atong mga nanay ug mga kaigsuunan nga naa diha tawo nang ginabuhi sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panginabuhian ug ingon man usab sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay nga nagsunod kanunay no sa mga isla sa Bohol, sa Mindanao, sa Siquijor, sa of course sa isla sa Camotes ug Bantayan ug ingon man sab dinhi sa ato ang mahal nga Sugbo. Kaninyong tanan maayong good morning no. So nya kana lagi kay atong pagisgutan ang kabahin man sa PWDs karong Sabaduha amo mong giawhag sa padangat sa inyong mga mensahe o baka ganahan mong mo interact sa ato ang bisita karon haron inyong masayran no ang ilahang mga kasinatian. Palihog daya lang no sa maong mga numero. Ang ato ang Pagtuki hotline mao kini 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, 256-1679 o baka 255-5754. Nga to ang Pagtuki mobile, ang numero 0923-486-5473. No? So muna siya nga to ang mga numero nga pwede ninyong matawagan. So kana amo mong giawhag sa padangat sa inyong mga mensahe. So mga igsoon no, ang ato ang tema lagi kabahin man sa mga PWDs makaingon ta nga sa kadugayang panahon ang paglakip ug pag-apil-apil sa atong mga kaigsuunan nga mga PWDs. Wala kayo matagay og dili mo'y sentro no sa pagtagad no dinlabi na gyud sa mga development efforts. Apan sa tan-aw niini wala sad no gitagaan sad og kahigayunan no ang atong mga kaigsuunan nga tan-awon no haron maapil sila sa mga kalihukan ug mga kalambuan no dinhi sa ato ang sosyedad. Ang tumong og tuyo sa United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities kon UNCRPD ug ingon man ang Asian Strategy to make the right real for persons with disabilities in Asia and the Pacific, nag-ingon nga haron ma-realize ning tanan aduna ning mga kalihukan gipasigdahan no. Yunya kumayon kita nga pag-accommodate nila sa mga lain-lain nga mga katawhan ug ingon man sab sa ilahang mga panginahanglan ug abilidad ug ingon man sab ang ilahang mga pangandoy no. So kining mga butanga mga igsuon giapil kini sa mga kalihukan sa maong pundok unya kita pod dinhi sa atong sa Pilipinas
kita pod aduna pod tay mga in fact nanay mga balaudnon gyud nga gipasaka niini haron sila matagaan og pagtagad, no. Sa pag-realize niini ang Philippine government pinagi sa pagproklama sa Proclamation 361 niadtong year 2000 og ingon man sa Administrative Order number 35 nga gipasaka niadtong tuig 2002 nag-establish, no, sa paghatag og kahigayunan, sa pag-celebrate, no, sa kanang gitawag natog National Disability Prevention and Rehabilitation Week. So muna nga kada Hulyo 17 hangtod sa 23 gisaulog ni siya nga maong proclamation, no, gi-observe ni siya aron katagaan gud og pagtagad ang ato ang mga kaigsuonan nga mga PWDs unya. Unsang tumong niini mao ang pag-stimulate, no, sa public awareness on issues and problems sa atong mga kaigsuonan nga akong gisgutan. So muna nga pag-encourage pod sa ato ang mga kaigsuonan dinhi sa nasod haron mo take og active responsibility diha sa pagpasaka, no, sa ato ang kalidad sa atong ekonomiya, sa atong kondisyon, no, labi na gyud sa atong kaigsuonan nga mga PWDs. So muna nga kita tanan sa katawhan giawag sa ta nga mo take og active, no, role and responsibility sa pagkuyog nila isip usa ka mga citizen, no, sa atong nasod. So ang pangutana mga igsoon unsa bay mga programa nga gi-implement karon sa nasod labi na gyud sa Cebu province alang sa mga persons with disabilities. Nya unsa may estado karon sa mga katawhan nga aduna niining kahimtang, no. So in terms of accessibility to job opportunities. So mo na ato mga sayran mga igsoon kung unsa ning mga programaha alang kanila. So di nato lang anon akong ipailakan ninyo ang kuyog nato karong buntaga. Usa ni siya ka advocate, vice president sa Organization of Rehabilitative Advocates for Inclusion or ORA for Inclusion. Unya siya sad mo ay PWD representative sa Regional Council on Disability Affairs Region 7. Unya akong ipailakan ninyo ang akong kuyog karon dinhi live sa atong studio si Ma'am Adela Avila Cuno. Ma'am Adela, maayong buntag. Maayong buntag diha kanimo, Mr. Tats Solomon and Samson. Tats Samson, yes. Samson and Delilah. So thank you to Rafi nga inyo kong giimbitar diri para maka tabang og sibya bahin sa among mga concerns sa among sektor sa mga may kapansanan. So ma'am, kuyugan sa ta karon Ma'am Adila via phone patch ang kasamtangang Vice Chair sa Accessibility Monitoring Committee kon ORAI og RCDA Region 7. Nya usa pod siya ka advocate, no, sa barrier-free environments. Yes, sir. So unya kuyugon sa ta sa ato ang igsuon nga usa ka client, no, sa Rafi Microfinance nga naa say kapansanan, no, si Ma'am Maria Wilza Bakaron. So taud-taud kuyugan taw ato siyang mahinabi. So mo na mga igsuon, no, kaninyo mga kaigsuonan namo usab diha nga adunay kapansanan maayong buntag kaninyo. So stay tuned kay atong isgutan, no, ang mga kasayuran, mga updates, no, sa mga kalihukan nga adunay kalabutan sa tong mga kaninyo nga mga adunay kapansanan, no. So mao na nga amo mong giawhag, no, nindot gani unta gyud kung makapadangat mo sa inyong mga mensahe labi na gyud sa ato ang bisita karon. So yes, unahon na to siguro pagpangutana si Ma'am Adela, no. Ma'am, una sa tanan, kumusta man? Unsa may mga labi na gyud sa pag-celebrate day nato, no, karong 17 to 23. Yes, that's na siya correct. Ang kuan. Ma'am, unsa may mga dagkong kalihukan nga inyong ipangandaman karon? Okay, una sa tanan ang ato ang celebration is the 35th already, then 35th National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Magsugod sa July 17 ngadto sa
July 27 actually, more than 1 week na may More karon. than 1 week. So ang theme, building an inclusive and non-handicapping environment for persons with disabilities. Tabangi ko no kog binisaya. Yes. Ato nang paningkamutan Building ang atong an Bisaya. inclusive and Inclusive, non-handicapping. no? Mga kanang may kamo nga naa diha sa pundok, no? Kanang walay mahabilin. Walay mahabilin. Maapil gyud Tanan. mi sa Maapil tanan, tanan. no? Okay. Maapil mi sa edukasyon, maapil mi sa panarbaho, maapil mi sa political rights, no? To suffrage, kanang mag-vote, tourism. Apil gyud mo. Apil gyud mi, dili kay padaplin rami. Correct. We are part of the mainstream of society. Nya non-handicapping environment pasabot kung nag-wheelchair mi, di mi maglisod mo saka maka-apil, no? Dili mi masabod tungod kay daghang hagdan, daghang kanal, daghang. So you will be treated like normal. Exactly. Yes. Because we really are normal. Yes. Kung of course na iba na to nga na special, no? But at the same time, even we have to accord them their basic human rights. Yes. Wala siya. Yes, ma'am. So, napay idugang? So, ang among karong July 17 na atay kapihan with the Philippine Information Agency, and we will kapihan. be discussing main concerns like the deaf sexual abuse, no? This will be sponsored by the Cebu Association of the Deaf, and it's called Break the Silence. Dako kay nga issue sa deaf kaning rape cases. So may of ganda the po deaf. nga mamadila nga karon yung mga simana bisig yung kay ka sa paglibot-libot, no? Murag Mo attend ana og mga forums, mga conferences. Busy sa dughimog mga letters so Yes. coordinate perteng lisura. Yes, ma'am. Napakay padayon, ma'am. Yeah, naasad tayo independent living program. This is a special program for the severely disabled. Ang inyong makitaan nga mga PWDs kana mang mga kimpang-kimpang lang, nag-crutches lang, nag-wheelchair. Pero wa mo kakita sa naay daghang PWDs nga naas katri, let's say, na-paralyzed from the waist down, from the neck down. Naigo gunshot wound, no? Sa spine. Kana sila dili dali gawas kinang duha ka tawo muligo ana nila mo tuyok para dili magka-bed sore, lisod kay transportation. They cannot even probably claim their benefits dito sa mga barangay. So dako kay na sila nga kanang part of the sector nga angay sa tagaag attention. Tagaag Pagtagad labi na sa gobyerno karon wa pa na nila nakit-i. Then the other issue that we have is barrier-free tourism. Most other countries, the first world countries, already have tourism that is very disabled friendly to anyone and everyone, and that includes the elderly, the PWDs, because PWDs in other countries are given travel benefits by their governments. So they're looking for kana bang mga accessible places nga asa sila pwede magbisita, maglaroy-laroy. Kapila na may nakadawat og mga calls from Singapore, from Japan, from Nga moanhi din even UK, as far as UK, nangutana kanang asa man mi, where do we stay? Inig-abot na mo sa Cebu. Is Cebu accessible? Are your hotels accessible? You know? But if I do go abroad, murag lipay kay ko kay I can enjoy anything and everything wherever I go. But here, magpili pa ko sa asa ko moadto kay daghan ang babag. And then the fourth issue is inclusive education for special children. Ako, I have to admit, dili ni akong field. But there's a lady who will be attending, Miss Evita Ngo, who will be attending. And this is going to be one of the things that she will be discussing during the kapihan. This will be on Wednesday, July 17, at JESA ITC across National Bookstore, General Maximum Avenue on the 5th floor. And then, on July 18, moapil lang sad mi sa job fair that is sponsored by the Department of Manpower and Development and Placement, DMDP. That's the whole day. And then, so busy gyud ay karon, ha? busy. Nagiday kay talaan diha sa imuha mga kalihukan ro mga simana, ha? Taon ko itug ani gabi eh. Then, Okay, ma'am, go ahead. on Saturday, July 20, there will be a PWD Leaders Forum. Sponsored ni by the Volunteer Service Organization, VSO Bahaginan, and the Asia Foundation. And this will be dwelling on the topic of whether the government and the PWDs are ready for the Persons with Disabilities Affairs Office. Dapat gi-mandate na siya by law under the Magna Carta. And then in the afternoon, we also have a forum for PWD leaders. Kaya we cannot invite everybody, no? The sponsors cannot also just
take in everybody kay daghan kay PWD sa totoo lang. So the first topic is cross-generational understanding. I'm sorry, I do not really understand this. That's why attend pa ko sa forum para Okay. makasabot ta. But the other topic is also financial intelligence, how money works. Because PWDs also have to know how to save money. No, dili kay abi kay makasweldo ta palit day tag cellphone adto day tag kalingawan, mapirmi lang mawala. Murag daghan may maigo, have murag to maigo learn. mi ani mo gisulti Ma'am Adela. So Okay, ma'am. kinahanglan ng financial intelligence, no. Then the third topic is properly raising issues and concerns. Daghan man gud PWDs magsigig yango-ngo nga uy ang rampa perti ka steep or wala gani rampa for example or wala nagiubang mga edipisyo no nga wala. Nya kisa may kasagaran gud uban PWDs nga dili pas empowered nga eksakto mo complain sa guard kundi sila taga discount mo complain sa kanang sa waitress niya. Sometimes mangambot ra man na sila, they don't really care. No, sa ragod station ragod na sila di labi na ang guard. No say malay sa guard. It's really top management nga mo address anang imong issues. Correct. So PWDs have to be taught how to raise issues properly, no? Nga di sa dingon mangaway lang diretso na may PWDs nga kanang wrong kind of empowerment ba nga mangaway lang diretso, mangisog diretso. Di sa syempre makontrahan ka hindi na nang malikay na nung tao nimo. So PWDs have yet to learn the art of diplomacy. So mo ni siyang mga topics ma'am no nga ma-discussan unya sud sa celebration. Right. And then pwede pa sa Yes, ma'am. Go ahead. July 21 natay Wheels to Go from Fuentes Mania to SM. We will be partnering with Movement for So sa ni parada ni? Parade. We will be partnering with the Rotary Club of Cebu Fuente and the Movement for a Livable Cebu. Let it be known, yes, MLC. Kay ang Rotary Club, one of the biggest projects of Rotary Club worldwide has been the eradication of polio. I am a polio victim, by the way. And they were very successful. They were able to wipe out 99% of the virus worldwide. So, in terms of prevention, I think dako jud nahimo ang Rotary worldwide. And then the Movement for a Livable Cebu, ang ilang gipanawagan is kanabang for Cebu nga isayon bitaw natong tanan like mga sidewalks ano. So kami sa nanginahanglan sad mi mga wheelchair users sa mga sidewalks nakoy kauban nga si Nonoy nga nana siya dako kaayo nga kanang what you call that, kan electric wheelchair, motorized wheelchair, pero mo lagi na ang imong dalan o say nitubo na imong daan kay you know ang mga asfalto gatubo na one on top of the other nya ang kanal mo takilid maskin ako from one office to another dugo man akong duha ka offices mag di na lang ko mag auto mag wheelchair na lang ko, so I know the dangers ba that we're exposed to nga wala bitay sidewalk nya karag pang daan nya you know makadali kay maguba among mga wheelchairs, not to mention the dangers bitaw. So and then after that we will be having, after the parade we'll be having a holy mass in SM. It's sponsored by them, but SM knows every year I really have to give thanks to SM because they have been very kind in sponsoring many of our activities. Yes. So na mass, and then ang mga readers na mo mga blind, mga PWDs ano. And then we will have on Monday, July 22, we will have the ribbon cutting of our exhibit by the Fully Abled Nation. It was the Fully Abled Nation project by the VSO Bahaginan, the Asia Foundation, and what was the third one? Australian Aid, thank you, Trini. AusAid. That tried to really help the COMELEC open up the polling places for PWDs. Galing ka, it was very unfortunate that at the very last minute, the COMELEC itself withdrew the accessible polling places. Gibinlan lagduha dito sa Manila, Dasmariñas. So that's a very huge disappointment for PWDs nationwide, considering daghan kang resources gihatag sa tulo ka international organizations. Sa hinangat ang election ilang gyud tong sabwag nga nagyoy special gyud nga grabe gyud grabe gyud pagkasabwag ang kuan, grabe ang efforts kita gyud ko sa efforts sa volunteers, kita mi sa kadaghang resources gi pour out nationwide nako kay na no magnasayang lang gyud. So mo na. Then there's also going to be 2 days of massage services of the blind dinha sa SM. Decide pa finer details na lang na kung sa gyud nga days, no. I will be competing man sad good with the massage parlors there. So we have to get special permission. And then we will have on July 26 the
itawag na to gianggaan na mo braille. Murag baile ba provide the blind okay. mag sila ang musicians niya, ang mga deaf sad may mga nayaw, ang mga special kids ana. Okay. So gitawag na mo braille. Okay. No? Pero So, that maka-join will be- sad ma'am ang katong mga kaigsuonan na to. everybody okay. everybody is welcome. Gani malipay ko kun ang dili PWDs mo tanaw. Yes. Because og kami PWDs lang mananaw, pareha ra, Yeah. tugtuyok ra. Yeah. But this is supposed to showcase the PWD talents. So mo nang gitawag ni kanang this will be in the activity center of SM, where the food Activity court Center. is. Okay. That will be on I will repeat, that will be on July 26, Friday at 2 to 5 p.m. Okay. So, manawagan jud ko sa mga tao nga dili gani PWDs. Kay sila angay makakita on sa Yeah. capability. Para ma-edukar sila, Yes, kanya nga. makakita sila, masabdan nila nga Yes. kini di ayong mga adunay kapansanan is really part sa ato ang Yes, society, part sa atong makakita sila nga community. naa sa de abilidad ang Yes. PWDs. Even the blind, I watched a concert by the blind last month. I was very amazed how they can play the keyboards and the guitar and oo, everything. dagang Ako kag nga, makita. kompleto ko sa kamot, kompleto ko sa mata, I cannot Pero di ta play the kahimo. piano, you know. Yes, di ta Just kahimo. not my gift, but I'm so amazed. And then finally, on July 27, Saturday, will be the sports day for the special education. So may kasagarang mga sector. activities ana mga Usually sports. mga kuan the usual kanang field games, no, mga track and field kanang mga unsa pa na discus throw, mga ana siguro Oh, di ba ma'am na may Olympic gani for kuan no? Yeah, na Olympics, Paralympics yun. gani Paralympics. Oh. Oh, So this will be held in USP Lahug on the whole day from 10 a.m. to 5 p.m. Saturday, July 27. This will be sponsored and handled So, by the sumad Best karon. Buddies. All right. 2 weeks siguro. 2 weeks, from now. 2 weeks pa. 2 weeks from 27. now. Yeah, so muna among lineup of activities for the observance of the 35th NDPR Week, Wow. National Disability Week. Wow. Again, building an inclusive and non-handicapping environment for persons with disabilities. So atong giawhag sila ma'am ang mga kaigsuonan nato nga naminaw karon labi na gyud na duol dinhi sa mga venues nga imuhang gihisgutan no Yes. sa pagtambong ug pag kanang hatag og suporta Oo. no alang sa atong mga kaigsuonan nga mga Yes, palihog PWDs. lang yun, oo. Yes mga igsoon, mo break una ta. Human lamang ni pipila ka mga kuan balita, mobalik ta. Kay baba mo nga 10% sa populasyon sa tibuok kalibutan o 650 ka mga tao ang disabled base sa International Convention on the Rights of Persons with Disabilities, sila ang world's largest minority. Ako si Pagtupi Chrisley, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Buntag, ugmaw kini ang mga pinakaulahing kalihukan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. 20 ka mga kabatan-unan gikan sa Belgium ug sa Netherlands ang miabot og mibisita dinhi sa Subo alang sa ilang multi-youth exchange program. Giorganisa sa Young Heroes of Cebu kon YHC ubos sa pakig-alayan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI, dulan sa usa ka bulan masinati og malantawan sa mga langyaw nga kabatan-unan ang mga nagkalain-laing komunidad ingon man mga non-government organizations kon NGOs dinhi sa probinsya sa Sugbo. Lakip sa ilang mga duawon ang Forge Foundation, ang komunidad sa mga badyaw dinhi sa syudad sa Sugbo, Missionaries of the Poor, SOS Children's Village ug ang Cebu Technological University's Agricultural Campus sa lungsod sa Barili. Sa laing bahin, mipirma og usa ka kasabutan ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI Microfinance tali sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD, lakip na ang Venrai Construction alang sa Sustainable Livelihood Program kon SLP. Ang SLP usa ka programa ubos sa anti-poverty projects sa DSWD. Ang Venrai Construction ang motanyag og trabaho ingon man mga pagbansay-bansay alang sa pagpalambo sa nakamauhan sa mga benepisyaryo. Samtang ang RAFI Microfinance ang motanyag og credit assistance sa mga benepisyaryo alang sa ilang panginabuhian ug mahasa usab sila sa natad sa micro enterprise. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Carmel, maayong buntag. Okay, balik ta mga igsoon. Daghang salamat Pagtuki Carmel sa maong mga kasayuran. Okay, yes Mama Adela. This time atong paladman no ang mga issues nga adunay kalambigitan sa pressing issues and concerns nga adunay kalambigitan sa mga PWDs nga giatubang karon. Ma'am, una nag-mention ka kanina during the break nga adunay 5. Unsay pinakauna, ma'am? Okay, ang most pressing concern gyud namo no. Actually, di magyud ingon nga pinakauna murag
daghan yun ni, gadungan yun ni. Mhm. So, number one Unsa man ni is, top 5 tungod sa kadaghan, top 5 lang ni. Okay. sige, top 5 will Ang be una, on PWD rights. PWD Wa rights. pa gyud ni ma-claim namo among rights. We still have to learn how to claim our rights. Number 2 is the accessibility of the environment, especially schools, employment and livelihood places, the polling places, tourist spots, places of worship. Then katong akong gi-mention nga deaf, sexual abuse, Mhm. and then the plight of the severely disabled who are not visible, who are just confined to their homes. And then also, if I may include how media portrays us Okay. and our issues. Okay. Ma'am, una ta, nag-mention ka about PWD rights. Mao ba ni ma'am ang mga rights nga anaa sa katong gi-mention nimo nga Magna Carta? Yes, naasad karon Yes, na. ma'am. Could you explain? Actually, the Magna Carta is the local law. No? The Magna Carta for PWDs or the RA, Republic Act 7277, of which naasad siya 7277. amendment nga 9224 kung masayo. Okay. So, actually, it spells no new rights. What it actually does say is that the rights that PWDs are supposed to enjoy are the same rights that all of you non-disabled Yes. enjoy. Yeah. No? It's just being spelled out for legal basis. So, and that there in the international scene, we have the United Nations Convention on the Rights of PWDs, and very deep gyud kaayo ang pagtuki nila so unsay mga katungod sa PWDs nga angay gyud every government should protect in every PWD citizen that they Pwede ka have. ka-mention, ma'am, ang mga pipila sa angayan gyud nga tan-awon ug tutukan sa gobyerno. So kana number 1 gyud ning accessibility. Accessibility. Because ang accessibility is the springboard from which all other rights can be claimed. Mhm. For example, kung ingon ani manggod kung daghang babag ang physical environments o sa PWD, also including babag sa attitudinal mga attitudes of certain people, dili gihapon ka participate ang PWD. For example, if you have a special child needing to access a school, kunya nanagan inay special teachers din ha, pero na may usahay ko na makadungog magog stories nga even ang principal dili ganahan kaayo nga kalabi na di nila kaya i-handle, di nila sila mangita siguro paagi o takibaw. So naingon ana nga situation nga di gyapon ka participate ang special child sa certain schools kay mo lagi na nay babag, no? So gusto nila exclusive dito na lang gid ka sa SPED, so wala pa man gid kay na inclusivity karon, of which gina-practice na sa ubang nasod. And then kung nay daghang babag, how can I go to school, no? Importante mo, it's not just ramps. When you go to school, you spend how many hours a day there? 8 hours a day. Kapila man ka mangihi is imong 8 hours a day, be? Yeah, correct. Ha? Number 1, gina na mo nga babag. Nakoy daghang kaila, gusto nakatrabaho, na-hired. Di mo lungtad og 3 days. Kaya ilang wheelchair di kasud sa Casillas. Okay? That's why now, wa na kay ko ni concentrate on ramps because maya na kayong pagka-enforce sa Cebu ang atong OPO. Ang kaning mga ramps. Yeah, maobserbaran na to, ma'am, na may mga ramps all the good, no, new for buildings now, no? They all have ramps. What I'm really calling for are toilets. Toilets, yeah. Because if you don't have toilets in restaurants, in the malls, in retreat houses. In fact, I was asked by a priest, why are you having a retreat recollection in your house? I said, Father, I cannot go to a retreat house. Yeah. Your retreat houses do not have accessible toilets. No, how do we even go? Makaingon ka, Ma'am Adela, nga daghan pa giday na dinhi. Labi na gid dinhi sa to sa city. Yes, of Cebu. but I'm very proud and happy to say that I was able to work with Ayala and SM. Okay. I gave them technical guidance on how to do their toilets because that diha man gyud ang pirming kasayupan. Ang elevator is there. Kay Wala basic problema. need man gyud kay na nato, ma'am. Basic need, but pamanggod na elevated ang sa consciousness ang sa Filipinos ang kanibitang, sorry if I may say it, the art of toileting, if I may call it that way. In other countries, it's so toileting is so sophisticated. Nanay dryer para sa lubot, nanay heater para sa lingkuranan. I mean, you know, they have music to go with your flush so that dili halata imong pag-flush. Pataan na ni arrive. No? So, ang ilang mga PWD toilet, nanay mga daghang kaptanan. So, tingali mo ahog ko sa mga taga-media, if you want to know what is a universally designed PWD toilet, you can go to SM
they have the best example of how they have made okay. it correct. Okay. Ako'y naka-guide na with my team, and kana bang, and we just copied. It's not new technology. We just copied it from Japan because they're the best example of barrier-free environments nga universal ang standards. Universal pasabot, tiguang makagamit, bata tanan. makagamit,